Ay, babe. Awa oh! Maayo ba na yung trabaho? Naligo na ka ng lapot? Ay. Sige, kana! Patuyang gid ana or musabot na imong kagid. Eh. Ay, ay. Ay, babe. Ay, na ko. Na, mao na. Sige, hubog-hubog pa dito ron. Balik dito ron. Bakit ba? Mapapasapas ka sa mua. Awa na ning anak nimo gibit-bit-bit tanaw ka way halos magbantay dito sa balay. Awa di man ko kakabalo halos magkuan bili sa imong kaugalingon gud. Baka ka na makauli makagsakto. Ah! Mura ka tanawa na imong kaugalingon di ka maulaw. Bakit ya? Ah! Babe, bakit ko ba? Ay. Babe. Bangon di mo kay wa ka gisugo na mag-inom-inom ka. Ah, babe. Babe. Babe, babe, babe. Bangay ko, babe ba? Agay! Babe, nak. Nak. Awa oh! Maayo ba na yung trabaho? Naligo na ka ng lapot? Ano man di ay? Isa mang buot. Say gusto nimo mulangoy pa ko dire? Ha? O sige lang oy. Total, damak makang tawana ka. Aw, mulangoy de ya. Bantay bitaw ko. Dik. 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 Dik, dik, dik. Ah. Ali, dik, dik. Dik. Ay. Babe! Ay, ko ba? Sam, daway. Sige, kana! Patuyang gid ana or musabot na imong kagid. Lah, naunsa na po ni Sondron, naghinubog ka pa rin tawahan na, bakit nagbuglubog sa lapok. Mare, naunsa man ni si pare? Ay, mauna na, niresulta na na yung pagkapalahubog. Di na halos magbilin og pangpauli. Duya pa na ni. Pre, alay pre. Pre, pre, pre. Pre. Alay ba? Bangay ko, Wait, pre. Ay, ay, ay. Ayaw ko ana, pre. Ah! Anawa na mga trabaho ni Moronron. Naay mga taong madamay. Pre, ayaw ko. Ay, pre. Ang tarong, pre. Ya, tarong matinog ya, alay. Tinog. Bangay ko, pre. Di na ko Tinog ba? maubot. Di na ko maibot dali, pre, oh. Tinog lagi bali. Yaga-yaga naman na imuha, oy. Pre, lapok ay reo tara. Gisamutan man ko nimong lapok, pre. Ayaw, di ako, pre. Yaga-yaga ba? Tara ba? Tara. Tara ba? Pre, Tara. Lapok pre. Pre, di maibot akong tail, pre. Pre, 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 nang bawa, pre. Sige, pangluna mo dira. Lupig pa'y kabaw ninyo. Tara, pre. Pre, ayaw na, pre, ay. Tara ba?